Ay, ko yung tirahan. Pwede na mag-iluyang mo ng sagingan niya. Ay, kakapoy mas maunay ko sa kabaho. Ay! Te! Sorry! Ano makadara? Hindi ba ka nanuba sa kong sagingan? Kasi nanuba, nawa mo ko nanuba. Niagir ako niya, tumba nagiya. Tumbag iya ha. Sorry, Jod. Naunsa man ka? Merry Christmas. Merry Christmas po. Pero wala ka na, no? Naunsay mo nangong. Mauna ni daan. Mauna rin. Sorry. Nangita kong saging. Iti, magluyang ko karong kuan New Year. Luyang ya New Year. Pwede. Para naman sa Birnis Santo, mga luyang-luyang. Ano mo, Holy Week. Ganahan di ako mga luyang-luyang. Ganahan kay kuan na. Ganahan. Gusto mo gud ako dagaganda sa ano. Esas ganahan or wadyo ikahanda ka sa ba? Ay, huwag kahanda. Katugay Pasko gani nga. Grabing handa na mo lagi. Gusto nyo handa to? Upat ka lechon nga baboy o isa ka lechon baka ko. Baka. Nag-request lagi ako kuan husband nga. Sa dagan din mo na pamilya? Dagan mo? Dili, upat rami. Upat yan, nagbaka niya, tulo ka lechon. Ambot ganin ano bra mo kwarta niya, nalibog ko ba kung saon pag kung saon pag gasto tanan sa Christmas kay naka-budget tabi sa Christmas, budgeting biya mino na budget sa Christmas. Budget pa to. Ingato nagkuan budget. Actually mo gito ang budget niya. Di man mahurot mo niya. Sige na lang ako nang gipakaon sa mga iro. Silingan, dagan magsilingan, pwede man ipakaon silingan, pag di ka mo. Ay, di ko ganahan nagpakaon silingan kanya na ikaw pakaon na mo silingan, ikaw pa ilibakol pagkahuman. Maupod. Pero okay ra po mi gitagaan kay dagan pugod mi gahanda. Timing handa pud mo. Dagan kimi handa. Bantu mo nagpakita kay naghulat-hulat asa kasi Mindan mo nga. Laag tagbalik hatag ko to isa ka lechon sa imong buko. Nah, di jud na makaon sa balay, bang hatag ka lechon di na makaon. Hani lo kay at lechon baboy na mo upat. Gipakaon na po na mo sa baboy. Uy, isa man ang kumrag. Naunay ra, nalagot gani ko no. Buang man siya. Isa pa dala. Ay kaning maghatag kog regalo. Gusto ka ani? Asa may pigsiglo? Pang papaya. Sige, uyan naman. Onya. Asa man karon? After ni luya. Wala man yung mga bunga tanan. Bibili ako mga karne, mga spaghetti, mga buko salad. Bilain pa ato ba si Saluni din. Luoy man sa atong Pasko. Wala siya hamida. Luoy kay wala jud handa bisig kuan gamay. Kay wa man di siya kwarta. Kay gibuyaan sa iyang bana. Nya karon ang chismis dira sa ilang kay bisig kinsa nandong lalaki mosulod sa iyang balay. Kana yung bagong balay ni pinahimo. Grabe. Mao na lang daw na sila na daw nagpatira na lang daw. Ginabayaran na daw siya 150, 100 daw. Sa naman ang bilahan. Grabe na na yung bilahan ba. Pasko na Pasko pabutan permente. Luoy pud ba yan? Maluoy pud ba ako niya pero di man pud ato i-judge. Malay mo maura po na yung source of income jud. Akala siya yaman ang problema. Yaman po na problema na niya. Maski nang mga lusya na siya, mga wi-wi na niya mga bilahan okay ra. Kay di pa siya katul, di pa sabihan sa iyang bana. Siya mo guna-guna nagpawi-wi good sa uban. Mauna no. Di mo gusto hitsuraan yung bana. Ay sa bagay. Murag ikaw ra to ba? Buriya sa wife pud sa iyang bana. Same mo naong baya. Uy, dahil kay tuwi ka gwapa ra pud nako. Kumusta ka nagbinani lagi ka sa New Year? Nagpaano kay magburakay magudmi, magpa-braid ko. Uy! Hi! Okay pud. Uy, maingha. Merry Christmas. Asa kong order hindi mo katong pigsiglo? Diri. Asa din na malit, ana. Merry Christmas! Kumusta naman ka? Lain pa ato, kumusta na ka? Naunday lagi yung storya. Ay dili kay nag-on Gusto mi about saging sa luyang ba? luyang. O unsa na mga luyang daw ang nindot na sagingon? Ay unsa saging ang nindot luyangon? Dugan maguna ko nag ano daw sa bagong balay daw unsa? Wala. Nay bagong balay lang Jessica. Oo, tama. No, Biyaag ba na? Biyan may Jessica. Let me clear. Excuse me, wala ko gibiyan. Ako ang nibiya. Ikaw bari topic buham niyo tadi. Wala mi nagainana gud. Kabalo na ka tabas sa Christmas. Ba hapit na New Year. New Year's resolution namo dili manglibak. Una jud na ha di manglibak sa kapwa silingan. Kaduha dili manghambog. Wala mi ana. I-post ka ba na sa Facebook na New Year's solution ko na. Wala mi ana tanan libak, hambog, wala na mi ana tanan gi-release na namo nasa kinabuhi. Kung sa ka diri mga kag saging, ganun po yung saging ba panghatag ko na lang ni Sige, Singko. ano Wala na man po? daw kay gikaon ka itong Kani, excuse me. Christmas. Kabalo ka sa inyong gitindugan? Ha? Kabalo ka sa inyong gitindugan? Amo Yuta amo gitindugan. Sa akong ugangan ni nga which is gipamana sa mua kay sa bagong kasal na ko sa uba. Maayo wait kay Ya akong pamanahan ipatanaw ba kay akong ipabaligya kay wala gamit niya. Ibaligyan Ikaw ninyo ginagawa- kay wala na may kwarta para ihanda. Dili kay unsa to? Wala man good. Ang ingon niya kay ang ingon jud niya sa kuan na wala daw yung handa atong Christmas. Excuse Mo me. naluoy ko no yung gipaadto na lang Daghan kay mighanda kay kabalo mo 13-month pay na mo sa pugo. Taga-pugo di ka nagtrabaho. Yes.
Wala rin sila na-close pa doon. Dili siya mag-close kay dako siya tabang sa industriya sa Pilipinas. So, pag Wala Pasko, daw. Merry kay mag-Christmas kay O dapat di dyan na i-close ang pugo kay ko. Kung gi-close ang pugo no, wakay ikaon. Sama sa akong giingon, di ba? Akong giingon ganina nga dagang kay ganda si Salumi. Oh, sige ka gana. Niingon ka daghan kag handa, gusto mo tagaan si Salome kay way ikaw na tong Pasko natulog. No, wala jud ko nag-ingon na niya. Alas 7 sa gabi natulog na daw mo, pamilya ha. Na Katoliko manta mo. excuse me, wala bidiri ng Christmas. Asa din mo? Nag-countdown me. Oh, nag-count. New Year pa ng countdown. Dili, damay countdown sa Christmas. Ako wala ko giingon, ang giingon nang nako basig ko mingaw man gud silang kuan basig walay handa. Abi ko mo na yung New Year's resolution kaya hindi na maglibak. Di man na Di libak. manghambog. Nahisgutan lang lahi ang libak sa Dunggan pa na nahisgut. ganinda kay sa to baka naglibaka mo. Una. Ya, duha ka lechon, ya isa ka baka. Lahi man ang hambog sa tinuod. Nag-istorya raman mi sa tinuod. Di ba naman ang problema og kanang wala kay handa. Nakita ang meta ka to ko lang sa tambay-tambay kag kanto niyan. Gyud sa paghanda, sige daw. Kanama ka sa kanto na masahiro man ka. Kay dubliin ko na lang pud mo kay daghan nagpasayro ato. Ni nagmay di pa ba sa inyo jud tong balay. Inyo tong mga handa, nagmay di sa dagang ditong mga handa jud pud. Unsa chandelier lingin? Dini, oh dini. Unsa color sa bangko? Pink. Ng lamisa. Na pagka-pink Ang po. color sa lechon unsa? Yellow. Amo atong balay. Dilo man yung litson katong naibangas mo pa na humagkiskis dilitsyon na. Amo atong yelo kay gihipa to mo baboy pagpalit. Kabalo ko sa yung litson nakita ko na nay mga bungot-bungot to nagkapoy og Ito kuan. na trending ila dito. Ilahat to. Sa gito gikan. Yung Huwag yun nakaon, napa isang hilaw kaayo, mura lagi salvage Kunin pa ato ba sa New Year magunsa man mo. Ha? Invite ta mo ha. Ay na invite kay dagan pumiganda. Ay di man kaon. Unsa man? Invite ta mo sa barangay kay mga chismosa kaayo mo. Huwag pa mo nagbago. Magbago na mo. Ikaw? Hilas ka nakadawat lagi ka sa pugo, hilas kay ka. Ay, deserve man ako kay trabahoan man ako. Kay dugay nung trabaho na mura imong nang mura nagpugo. Itlog sa pugo, nagpuntik-puntik. Tama na bita para yung susunod di data mang libak, di data mang hambog. Wala pa ato og bang. Mayot na ko. Gamay, Gamay. Muti gamay. Thank you po. Ay payat na jud ka. Thank you. Tungod anak. Ikaw na. Kapayat. Tingnan ta mo. Promise naman na di namin mang Di libak. na, basta. Uy, magbagunat na kay 2023 na. Di namin mang hambog. 2023 na. Agapin na usap itong buhok na. Magbagunat na. Ang bago na Bye-bye, taon. Amping. Bye-bye, Ambing mo. God bless. Thank you so much. Very happy New Year ha. Happy New Year Oh, po. yes, Salamat solution. sa imo ba kinaabtok ka? Salamat ko. Bukas ni. Bukas. Tulo ka tsupa lang. Bugas manghiram ka. Bukas kay ano, wala pa lagi na. Hurot luto atong Pasko ni. Wala na ko'y pang bukas karong linggo. Una kahilas ka magluto-luto ko dagan yan. Way mabiling pa New Year. Sige na, good be. Tulo lang ka supa niya. Tapos ano, sa kilong karne. Karne isa ka kilo. Gikan sa 2-4 ka kilong baboy ay 4 ka lechong baboy. Isudan, magguda ko. Nung sa magbahikon ka dili. Ato na sa balay. Nandito akong bana. Patunak ko dito. Tingna. Di na tamang Okay, libang okay. Dito, ato na dito. Parang na. Sige, dili ra ko. New Year's resolution na mo. Di namin mang libak. Di namin. Alimala mo. Sino pang huwag na. Hilas. Ano na,